Department of Public Works and Highways muayom-ayom na sa junction sa UN Avenue sa Mandaue City nga napuno-kuno sa lubak-lubak. Daghang reklamo na ang gipadangat kabahin niini. Gani bisan ang gobernador misaway sa langan nga pagtrabaho sa maungdan. Ani ang detalye sa report ni Nico Sereno. Magbaud-baud ang sakyanan. Mao kini ang paghulagway sa mga motoristang regular nga mag-agian nining bahin sa United Nations Avenue sa Mandaue City. Tungod kini sa lubak-lubak sa pipila ka parte sa daan. Punan pa sa grabing abog, labi na kun may mga dagkong sakyanan nga mangagi. Tungod sa kaabog, maglisod usahay ang mga driver pag maniobra sama sa mga nakamotorsiklo. Maong ang taxi driver nga si Michael nang hinaot nga mapaspasan ang pagtrabaho sa dapit. May nga simintohon kay kuan kanang abog kayo. Muna bati pud kay dan. Hinay jud kag padagan Oh. Ngano man sir? Manguan man ang mga join, mga daot man ang ball join ba o kanang kuan. Una hinay padagan gyud. Sagad sa mga mutugpa sa airport mo'y pag-abot din sa Sugbo, muagi gyud ni maong bahin sa UN Avenue sa Mandaue City. Kini matud pa ang makahatag og dili kayo maayo nga impression ang estado sa kalsada ning maong lugar. Si Governor Gwen Garcia una nang nakakwestiyon sa estado sa kalsada. Labi na nga nagsilbi kining gateway o agianan sa mga turista ug bisita. Ato sa Regional Development Council meeting sa miaging adlaw, usa kini sa issue nga natuki. Mihatag og update sa pagtrabaho ang taga DPWH ug matod nila may pondo na nga gitagana gikan sa Central Office. Moabot sa 13 milyones pesos ang magasto sa repair works. Nagbaud-baud man na diha, so there might be some sort of kanang leveling works, and then there might be thin surfacing asphalt silbi aron marag dili abog. And then I think there will also be part of kanang murag sort of drainage pero dili na siya permanent drainage. Sud ning buwana, ibiding na ang maong proyekto. Ang maong dapit, parte unta sa dakong infrastructure project kundi nasugda na ang widening sa lugar. Apan wala pa kasugdi ang dakong proyekto tungod kay kasamtangan kining ubos sa litigation sa korte. That is the opinion of the legal division of our office no nga this type of work can be accommodated because it is really giving inconvenience to the public. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.